Siya si Yo-Yo X. At wala siya papakan. Ang rapper nga kaduhagi atakang ban. Sa kana nga fitra ka na balaan. Iya kang gitamak-tamakan, muhang linya gikatawan kay all 3 rounds the wordplay ban. Pero wa Japon ka masakyan. Di, kaysa duwa nilang ban. Mao'y estilong iyang gamit. Kasigig fan. Unsa na? Sa wordplay ka naka-budget. Kasi mong kontra, si Earl ka van. Ikatulo na ni nga hagit, nagmistulang ban. Nani-apil na pud sa turla para itaga ka o balik. Kaysa nagbara 5 and 6, iya kang na-morder, alanganin niya ang na-offers, imong corner, pagka-loser, walay hangin. Bong it's over, walay challenge, burger order, at pagkain. Natungan ka, duha ka ban, maong na-burger ka lang sa akin. Yeah! Iba-ibang pag-shooting mix.